Hello, good afternoon, happy Sunday, welcome to my vlog. Di kita yan na didi ha, kuan kita mag-cleaner sa piyo kumbaga. Mata akon sa piyo niya nato, nakahanda na to sa baldi. Sa dinduha. Bali tugod tululay ni kabugos nga akon niya na sa piyuhan. So, okay, let's go. Mga kasanaol, tapos na. Ito sa, kay bali tuluman lang ini. Bangin mo po sa kamo mga kasanaol nga nagmas ako tungod kay tapo. Kay yus na inihas na kahoy, bali nagamit na sangit. Giya tapo sobraw na dili pa kay naknaw. Ningon tapo. Human gihapon, mao pay gud matong cleaner mga kasanaol kay diri lang nag-iha. Ang tulo ka bugos, ore nga ni magtungan oras. Okay, damo nga salamat. Bye-bye. Good.